Mayong adlaw kaning tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Eileen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangalan nga Chard. 32 years old. Single pero may kapuyo. Itago na lang sab ang akong address diri dapit sa southern part sa Cebu. Punto legal kining akong suliran. Dili gid ni akong suliran sa ako ning apuhan og bahin sa yuta. Pagkangan nga apo ko, mubati sa mi kaguol para kang lula. Aron inyong sabdan, sugdon ko yun sa bag-o pa silang minyo sa akong lolo. Wa ba ko matao? Ug kining akong lula di ay sa iyang iyaan nga wa maminyo ug way anak magdako. Ingon ini ang mga panghitabo. Marcela, karon nga nakasal na kamo sa imong bana nga si Antonio. Doon na ako iregalo ninyo. Marcela. Unsa man na, tiya? Wa man lagi kay pinutos. Si tiya, magkomedya na sad. Kung may regalo ka pa unta namo ni Tonyo, dito nang tani mo gihatag sa adlaw sa mong kasal. Ipaumaan pa manggit nimo, uy. Asa na laging pinutos nimo? Ay, dili maputos ang akong regalo sa inyong kasal. Ha? Kayo unsa man din tiya? Antonio, Marcela, ang pingi kining regalo ko ninyo. Kay maon na lamang kini na anak ko. Ang bisag magkinaon siya. Sama sa akong gibuhat. Ayaw, gini ninyo, gibaligya. Kay unsa man lagi na, tiya? Kini. Usa ka papel? Usa ka papel. Pero dili kini basta nga papel. Titulo kini sa akong yuta. Unsa? Titulo sa imong yuta, tiya? Kay wa man ko maminyo. O wa man sad ko'y anak. O kay ikaw may giisip na akong anak. Kay dinhi ka magdako na ko. Mao'y kauban na ko sa akong katiguangon o nag-atiman na ko. O kay naminyo naman ka. Ninyo ko ni Antonio ihatag kining yuta. Ha? Ihatag, tiya? Oh, lagi. Gipa-process ko na kanandaan dahil nagplano pa kamong magpakasal ni Antonio. Deed of sale na kana. Og naan na diha ang duha ninyo kapangan ni Antonio. Isip mo na'y bagong tag-iya sa akong yuta. Kinuo ko. Namo gid nimo ihatag ang imong yuta, tiya. Ay, kay kinsa pa man di ay nga ikaw raman ang akong pagumangkon nga ni Onong nag-atiman ako. Og, malipay na lang sa kupuhon sa akong pagbiya. Nga nahimutang ka naman sila. Nga naminyo ka na og tarong kang Antonio. Tiya, uy. Ang sagun na imong giisgutan, uy. Milad ba, anak? Tanan na. Pagkanaon ta ka o paiman sa imong tambal. Salamat ti ay sa nindot imong regalo sa kasal mo nito niyo, tiya, ha? At least, may matawag na kitmi nga among yuta. O dili na maproblema o asa may puyo. Tonyo, naguan kung maayo ba yung tiyak eh. Ha? Ano man? Kagmay na lang kay kinanan. Huwag luyan ang kay siya. Mga laki, tiguwag na masagod kayo siya. Dali na. Tabangi kog daan ng iyahang pamahaw nga bago pa na akong giluto. Masiganahan sa mukhaon ini kay ang iya maning paborito. Bulinaw nga gikamong kayan. Kadungo ka ganiha sa nagsuri og isda tiya. Sinang marsing ba nga palitanan nimong isdang bulinaw. Nakapalit ko. Ug akong gikamong gayan. Dali, kaon na ha. Ya. Ya. Sil, murag lain naman ang kulor ni tiya ni mo. Murag na siya patay na. Ansa? Dili. Ya. Ya. Kabugnaw na niya. Ya. Oy nagpadako niya. Ug siya nasab ang nagatiman ini hangtod na namatay. Sa wapat ni mamatay, gihatag niya ini ang iyang yuta nila ni Lulag Lolo. Pangalan ni Lulog Lula nako ang nakabutang sa deed of sale. Apan nung labay ang mga katuigan, sud silang kaminyoon ni Lolo, dagan sila og nasugatan problema. Ilabi na nga nakaanak na sila, ug usanan niya na ang akong mama. Hangtod nga nabaligya nila ang yuta siyang iyaan. Sa iyo nila kining nabaligya, kay ila naman laging pangan ang naa sa titulo sa yuta. Nalabay mga katuigan,
nga nataon ako na usab ang nasuod sa akong lula. Ug gusto unta siyang mutabang nga may kapuy-an kami sa akong kapuyo. Unya, Kung wa pa lang unta na ko mabalik ya ang yuta ni anhing tiya Andreng. Dili unta ka mo karon makisok pangitag inyong katukuran sa inyong bahay, Chad. dugay na magpahatol nga baligya lula. Oo. Wa ba ya unta ko'y gustong ibalik ya to? Kay maogi, tugon sa akong iyaan, nga dagang guwang, nga dili yun intaon to idispatsyal yuta Kay mao man to'y katapusan niyang kabilin, nga gihatag niya namo ni lolo mo. Pangsaon naman, sa permero, giagi ko patog pinda-pinda lang unta. Kay wag yun lagi ko planong mawa ni nako. Apan sa kadugayan, wag na gipinahimo. Ilabi niyang nagkasakit na sila sa mama ni mo o ang iyang mga isuon. Nabaligya rin namong lolo mo doon yung yuta in town. Pero Chad, may yuta pa man ang among mga ginikanan. Gamay ra noon yung yuta murag na ara sa 300 square meters. O bahin pa namong 5 kamarsoon. Ang akong bahin siguro, pwede na siguro ninyong katukuran o bahay. Mao ba lula? Sige lula. Adon lang may magkukulubay sa akong kaipon nga si Mercy. Di na maapil si Marcela pagbahin sa yuta sa mong maglikanan, oy. Kaya siya ba ang sulong nanunod sa yuta sa mong usakayan ng dalagang uwang? Oh, yuta man kunpud ni sa inyong ginikanan lo. Nga usas siya sa inyong gisuon. Wa day bahin init lula. Ang iyang bahin lagi, kanto ng yuta sa mong iyan, nga iyang gisuro pag-angkon. O iya pag yung gibalikya. O iya karon nga, wa na sa yuta. Mangayon siya og bahin ining yuta sa mong ginikanan, nga pilar ba tao niyo, eh. Lahi man gutong yuta sa inyong iyaan lo. Personal o regalo man kuno to sa ilang kasal kaniadto ni lolo. Unya, kani kay yuta man ni sa inyong mga ginikanan ni lula. Siya. Mangayon ba siya og bahin ng yuta sa mong ginikanan? Saman, katagan ba siya biya sa halin sa yuta sa mong iyan, nga ilang gibaligya, eh? Ha? Tudar ba biyan tuta? Nga wato gihatag sa mong iyan niya. Silang magtiayon ang nagbaniho sa titulo adto aron maila ang yuta kay kamatyo na adto ang among iyan. Unsa? Bisan unsa na ang pagpasabot ko sa giisip ko na sab nga apuhan. Akong lolo kay igsuon man sila sa akong lola. Apan dili gid siya mudawat sa katurungan kung katong yuta silang iyaan. Gihatag to nilang lulog-lula nako isip regalo silang kasal. Sa buhi pa ang ilang iyaan. Mo-insist gyud siya nga nalimbungan sila sa akong lula. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Dalagang guwang ang iyaan ni lula nga nagpadako niya. Wa paminyo ug way anak. Dili ba day pwede nga sa akong lula lang niya ihatag ang maong yuta kung may pagtugot niya? Ikaduhang pangutana. May yuta ang mga ginikanan ni lula. Dili man siya bahinan siya mga igsuon. Kaya ang iyang bahin kuno mao na gatong yuta silang iyaan. Gusto ba gud? Ikatulong pangutana. Kung mangayo kuno bahin ang akong lula sa yuta sa ilang mga ginikanan, mangayo sa kuno sila bahin sa halin sa yuta sa ilang iyaan, nga dugay naman tong nahalin. Og may labot ba day sila adto nga nakapangan man tong lulag lolo? Ikaw pa tong katapusang pangutana. Nakadungog ni nga ipasukod na kuno nila ang yuta sa mga ginikanan ni lula. Bahinon sa tulo ka bahin. Way labot si lula ug ang usa nila kay igsuon nga namatay. Kung amo ning i-fight ang bahin ni lula, asam ni mo duol nga pobre man mi. Makatabang ba namo ang gobyerno ani? Makaduol ba mi og pau? Palihog, tabayang tambagi ko. Kini ang akong suluran, Chard. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan and ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, emotional nga mga problema ay mo kaguol. Ipadaan ng inyong suwat dayon ato ng pagasuryaan. Ug nag-ghosting ka, Kever. Oy, bangon te, samot ka di makita sa mga gwapog mga gwapa, ghost na gani ka, di pa ka magpakita sa kalibutan na. Why makakita sa imong kaanyag, bangon, kaligo, pagwapa, pagwapo, pagilis ug tarong, smile, bahalag naguot ang dughan, mula bayra ng tanan, sukol, laban gyud, naawa, naapirmi, di ba? Anak gyud na, no? Ay mo kasigig, problema din ha, kay anak man gyud nang ato ang kinabuhi, ha? Okay ra gyud na siya. Di ta mabalaka, di ta magdibdib kaayo guys, no? And greetings sa ato atan ng mga likers ug followers sa ato ang
Facebook account nga attorney Elaine Tantengco Bathan. Sa mga wa pa naka-like, you please like and follow guys, no? Thank you kay sining padayon nga pagsubaybay ug pagpaminaw. Pinaagi sa kini ang akong suliran official writers page nato ug thank you sad kaayo sa mga maminaw nato pinaagi sa Facebook. Pwede gid ninyong mapaminaw guys kung pananglitan sama sa katong nagpadana kog suwat nga wa siya kapaminaw kay post sa Facebook nga wa siya kapaminaw kay wa daw sila suga kay solar. Nagi kay data charge mo telepono kay pwede tang kapaminaw didto sa RMN nga Facebook account. Ha? Nya, pwede pag nato mabalik-balik, no? Muna nakanindot ron. Standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik ni kauman ani nga Southern part of Cebu, atong tawgon sa pangalan nga si Chard. Si Chard, 32 years old, na nanikapuyo. So, single siya kuno, pero na siya kapuyo. Single pero taken. I hope not taken for granted. Ang iyang pangutana kabahin sa yuta sa iyahang apuhan. Yan, nangutana siya, isip usa ka apo nga nibati sa iyahang lola kay katong namatay ang iyaan sa iyahang lola nga mo'y nagpadako niya siya sad ang nagatiman hangtod nga namatay katong pa namatay gihatag niini ang iyahang yuta ngadto sa iyahang lolo ug lola pangalan gyud sa iyang lolo ug lola nakabutang ang deed of sale pero sulod sa kaminyoon sa iyahang lola daghang maayang lolo po daghang na sugatan nga problema no unya ang problema is ang kaning nabaligya ni nila ang yuta sa iyahang iyaan ang kaning yuta tungod kay number 1 ilahangan ikaduha kinahanglan gid pud nila ang kwarta no so mauni ang iyahang mga pangutana talagang guwang ang iyaan ni lola nga nagpadako niya iyaan ante no wala na minyo ug walay anak di ba dai pwede nga sa akong lola lang niya ihatag ang maong yuta kung may pagtugot niya pwede no pero moagi ta og dokumento either ibaligya na sa didto i-donate or maghimog last will and testament kana gyud tulo ka pa maagi para mahatag kay kung single ka wa kay kabilingdan pwede man na nimo ikay magbuot maski pa dili ka single kung ikay tag-iya anang yuta kung mo tag-iya pwede man gyud ninyo ibalhin ang pagpanag-iya ngadto lain kay apil man sa tungod nato isip usa ka tag-iya og yuta use the right to use possess enjoy and dispose of the property no unya pwede gid kaayo no dili mahitabo pod nga kung mawala na pod ang iyaan manggod ug dili na ihatag ngadto sa imuhang lola sa iyang iyaan bahog nga inigawa niya ang yuta mapunta na didto sa mga heredero sa mga tagsunod dili lang imong lola ang tanang mga pag-umangkon makabaton og pagpanag-iya o makapanunod sad sa yuta ikaduhang pangutana mayuta ang mga ginikanan ni lola dili man siya bahinan sa iyang mga igsuon kay ang iyang bahin mauna kuno ang katong yuta sa ilang iyaan husto ba dili in town oy kay una sa tanan gibaligya ng yuta nawa sa pagpanag-iya ang ilahang mamagpapa kay nahimo mang kwarta ang value sa yuta unya ang yuta physical nga nahimong pagpanag-iya ang iyang iyaan so papaso na gyud to sa mga lista sa mga kabutangan nga ipanunod nilang mga igsuon gikan sa ilang ginikanan na kung ihatag manggani na sa iyang iyaan ngadto sa imuhang lola, labas na ang mga igsuon, ana. No, wa man, saon taman, ako may naswertihan. Pero, dili pwedeng makwaan og bahin og katungod sa pagbinahinay ang imuhang lola or masigin sa na similarly situated sa imong lulang na minaw na karon kay kung unsa ang nahabilin pagkamatay nila, angayon, good na, and equal ang portion og katungod sa tanan nga mga heredero, mga anak, no? Nga gitagaan og katungod sa ato ang balaod nga manunod sa ilahang ginikanan nga ni panaw na. So sayop ang ilahang paghunahunang mga igsuon. Nangol na puding styla basta yuta. Ikatulong pangutana, kung mangayo kuno og bahin ang akong lola sa yuta sa ilahang mga ginikanan, mangayo sa silag bahin sa halin sa yuta sa ilahang ginikanan nga dugay naman tong nahalin. Og may labot mabaday sila adto nga nakapangalan naman to sa akong lulog lula. Di gyud kani ang kahakog na lang gyud kanang gigasto man to gigamitan to gigamitan no ni redound man to sa benefit sa family so dili pwedeng mangayo pa silang bahin ato hinangol pagpamintaha wa sa lugar ang ilahang panghuna-huna hinakog ra gyud no ila ra gyud dili na sakto wa pud na siya legal nga basihan no sa balaod wa gyud makasuportaan ang ilahang claim dihang dapita kay kung kiunsa like I said kung unsay gipanag-iya sa mga nipanaw na no at the time of death
pikas kung unsa ilang ipanag-iya maura nay bahin-bahinon ug natagaan man gani pikas dili gyud na pwede ma-counted kay dili ma-diminish or makuhaan ang katungod sa usa ka tagtungod. Ikaupat ug katapusan nga pangutana nakadungog mi nga ipasukod na kuno nila ang yuta sa mga ginikanan ni Lula bahinon sa tulo ka bahin. Way labot si Lula ug ang usa nila kaigsuon nga namatay. Kun amo ning i-fight ang bahin ni Lola, asa man mi moduol nga pobre man mi makatabang ba namo ang gobyerno ani makagamit ba migpaw. I am not too sure kung makagamit pa mo paw. I hope you can na atay certificate of indigency nga pwedeng pangayoon but pwede mo mudangop didto to consult and to check kung naaba mo unsay tawag ani maka-avail ba mo no sa services sa Public Attorney's Office. Kaning mga Public Attorney's Office sa Tisduri, Cebu City, kasagaran ana akong mga estudantes University of San Jose Recoletos baya. Matinabangon kayo na sila so ayaw pagduhad-duhag pangayog tabang dito pangonsulta dito unsay ilahang maalagad or mahatag nga tabang nimo. Ha so adtua dito kay ma-refer kanila kumpletuha lang siguro ang mga requirements nila para maka-avail ka sa services sa Public Attorney's Office. Mga suking tigpaminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.